ang simbahan nga sigig angkon nga sila ang tinuod nga iglesia, pero sa doktrina dili mapamatud-an sumala sa Biblia. Kabalo kong ang doktrina sa Katoliko, wa sa Biblia. Ang awan ninyo ang doktrina, ang pagtulunan ni Jesus Christ, mauba na ang inyong pagtulunan. Mao na akong giingon mga kagugma, nga bisan pag kopyahon ninyo ang tanang doktrina sa Biblia perfectly, pero ang inyohang sikta nagsugod lang sa 15th century pataas, dili malalis piki gyud ang iglesia ha. Busa kanang giingon sa San Mateo City 21:23 nga matod pa, daghan gatawag sa ako Ginoo Ginoo, apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Bisan pa nireklamo sila ningon Ginoo, nagbuhat mig mga katingalahan tungod sa imong ngalan. Pero ang atong Ginoo niingon nga wala ko makailan ninyo. Nganong ningon man siya na? Tungod kay para nila mga igsuon, naggamit na sila sa ngalang Kristo, nagwali na sa ngalang Kristo, doktrina ni Kristo ilang gigamit. Murag yung perfect na yung kayo ba? Pero dili mo dawat sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Kristo sa tuig 33 nga nagsugod ni adtong panahon sa Pentecostes. Dili man to nila dawaton. Unya sa Kolosas 1:18, si Kristo man mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia ngayang gitukod. So kay si Kristo mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia, kung dili nimo dawaton ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Kristo sa tuig 33, nagpasabot nga wala nimo gidawat si Kristo. Mo na nga dili tanan nagtawag Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit tungod kay dili sila modawat ni Kristo. Si Kristo niingon, ang magpatalinghog kaninyo magpatalinghog kanako ug magpatalinghog sa nagpadala kanako. Nasa Lucas 10:16. Unya, di man sila mo patalinghog sa iglesia ang gitukod ni Ginoong Kristo sa tuig 33 nga katong si iglesia nga nagsugod sa panahon sa Pentecostes. Di man to nila dawaton. Kaya ang ilang gidawaton katumang gitukod sa panahon ni Martin Luther pataas. So, maikis lang mo dahil nga wali sa ngalan ni Ginoong Kristo, mo tuman sa mga kasuguan kunuhay, nagbantay kunuhay sa adlaw ang ipapahulay, nagtuman kunuhay sa tanang doktrina, pero nagsugod na gani ka sa 15th century pataas, kana nga sikta nga nagsugod sa 15th century pataas, dili malalis o dili gyud malantugi nga kanang iglesia kana nga mga sikta, mga piki nga mga pundok.